Unang dili kita nga maulaw nga mukanta, bisan ang dili ta kabalo mukanta, bisan dili ta kabalo mo sayaw na may mga animators nato dinhi. Sayaw mo kay mo kini ang pamaagi pagdaig diha sa Ginoo. Kahimutan man ta sa Ginoo kung kita nga nagdaig sa iyang ngalan. Pareha bitaw nang ingon nga gwapa lagi ka. So unsay imong bation? So malipay ka no kay gingan man ka gwapa ka. No. Ngunana sa bang Ginoo nga atong gidaig ang siyang ngalan, malipay ang Ginoo. So ngunana usab kita kung daigon ta sa atong isigataw nga gwapo lagi na siya. So uy tinuod na imong giingon no. Oh, ngunana usab kahimutan ta sa Ginoo. Muna nga way lipod-lipod ta ani pagsayaw. Sayaw ta nga walay tihik-tihik. Mo kining gitawag og makigdisco ta tubangan sa Ginoo. Kay kini nga kaliyo pa nato karon, mao kini ang pagpangandam sa atong kapistahan karong pitsa 9. Oh. Nindot gay ni kayo ni nga kaning kalihukan. Unahaw nato ang espirituhalong bahin sa pagpangandam diha sa atong kapistahan. No? Ulahi lang mga unsa pa lang uban basta unahon ginato ang Ginoo. Kaya ang tanan ihatag ug ikadugang gud niya ang tanan. Amen. Amen. So manindog ta og atong daigon ang Ginoo.